Buntag day karon ang muadto ko sa baybay para mapalit og sudanon. Sinugbang isda day among balak ng sudanon unya para pamahaw. Padulong na di ko ani sa baybay, medyo init ra ba ang panahon karon. Pandon na di ko ana, tiging inita, medyo udto-udto na biya ni diring dapita. Naglingi-lingi pa ko anak para makakita kung kinsa pa tong namaligya. Alos nang uli naman ang mga manadagat kay udto na biya aron. Medyo nakasapon pa ko og bag-ong nahuman og pangal. Isubay ko dito sa unahan kay murag naay wala pa nahuman og pangalay dito. Ug naagi dito sa unahan na maligya pa og isda. Well, gahulat ko sa namaligya isda tanan-tanan sa sabiw sa mo ang dapit. Awa ang summer diri sa mo ang baybayon o lindot kay kaliguan. Medyo lubog lang ang dagat kay mga udto naman. So karon padulong ako dito sa unahan para makaambit ako isda. Pandong jud ko ani kay pertig yung inita. Way na padulong ko sa kadtuan. Silpi-silping lang pod pero guys grabe gid ka init pero lindot gyud ang panahon. Kung nakaamit na ko og isda sudanon wala na ako napakita sa video. Isdang tabas baga og unod. Easy. Subaan naman niya kay manang pangahaw. Isdang tabas di akong napilit ganiha tag 80 ang kilo nindot subaan kay baga og unod. So karon padulong ko sa unahan sa tindahan para mapalit og uling sugbaan man namo ang isda unya. Og naabot ako sa tindahan para mapalit og uling. Pilang uling te? Ay, baliton. Isa ka putos uling na akong gipalit, igo-igo na para pang sugba sa isda. Nakapalit na ko og uling, so karon padulong na ko para pauli. Og naabot ni gid ko, medyo layo-layo gid akong gipalitan og uling. Og gisugdan na nako plaster ang uling para halingan. Gisugdan na nako hugas ang tabas nga akong gipalit. Nindot kini nga isda o lagpad pero baga og unod nindot kay sa sugsugbaon. Diring dapita gisilhinloan din akong isang sugbaon, gikuhaan ako ng mga tinay ugasa para hinlo siya unya para ni sugba. Humanan na og hinlo. Ato nang asinan ang hinluang isda. Gisugdan na nako og bungkag ang gihalingan ako nga uling para iplastar para ibutang pud ang sarang para subaan. Orat nagbaga ang uling. Sugdan na nato og sugba. While nagulat ko nga maluto ang sinugba ning dalikat na lang pud ko og lungaag. Ug tuara naluto na ang ilalom nga side sa isda. Gisugdan na nako balik kay naluto na ang ilalom nga side.
Humot kayang sinugba, gigutom na jud ko pero sulat-ulat lang kay wala pa naluto. Gipaypayan ako para medyo mabaga balik ang uling. Humot kayang sinugba, makagutom. Naluto na, gisugdan na ako haon ng sinugba. Sinugba itos na niya sa sukag toyo with rice nga dili lataon, kalami gid. Kitiwas na kog sugba ang ubang isda. Hapit na gid maluto ang nilongag. Nagbutang na ko og toyo ug suka sa yahong. Naluto na di ang nilongag ani, so nikaon na ko aning. Happy pamahaw. Thank you for watching.